Prutas. Prutas na buwan. Ito guys. Gikan sa Nataran. Kaunta guys. Lamig kayo. Naglaway na ako. Wapagay ko katilaw. Juicy kayo. Dinala din niya sa kumbana. Pagkaunon ako prutas. Magmugwapa daw ko. Nang dadaan ko niyang prutas guys. Ano naman juicy kayo. Lamig ayo. Nganta. Manjuning natin mga tanam guys kay kaunat akong na mga hinog di na tamo gasto di na tamo palit. Aslom nga tamis. Aslom nga tamis niya. Tuslo pagis parat. Saan atang palibot niya? Nagkatag ang palibot. Dagway karon sa rooftop nagkatag. Mga baso.
Bye guys. See you next video. Bye bye. Mwah.